Kusuga mo dak sup suso eh. Ay, suso day. Suso to ha, suso. Okay. So, mga dining suso guys. I mean, suso. Sa may pataas ay yung nagsuso eh. Suso lagi. Suso day guys, suso. Sorry, pasensya na. Putlon taning ikog guys, kaya dili man masupsop. Og na aning ikog, putlon anak. So mauna ni guys, tangtangan na tong ulo para masupsop ang lobot. Ay, dili day, ang susok, lobot naman ang supsop naman. Ang susok day, tagsa-tagsaon na siya, anak. Shout out dahil ko no sa tag-iya aming tangad. Nananghid lang ko sa punuan. Oy, biyara dahil na itong series pada. Biyara ang bida. Butang ano glamas. Tangad. Og tuno. Apol gineron guys. Ang tono ang tono. Apol ang tono. Di ara. Nagbukal-bukal. Kalami. Sop-sopon. Agay. Daman pali kagahi. Naguba mangnaw. Daan mga unta guys. Sinapsopay ta. Thank you guys for watching.